Mga mayong hapon, mayong udto sa tanan mga. O kumusta mo tanan mga sa nagianda sa Bagyong Christine mga. Kumusta tanan mga? Mga unta mga na makalaho tayo tanan ni atong mga ang karong mga bagyo na tuwagian karong 2024 mga. Kay bati-bati na ko mga nanapod ko na yung bagyo nung nagsulod ning Christine. Ganyan na og leon mga. O wala pa ko makasigurado mga unsa pagkatinuod kay wala pa ko makita sa YouTube. Wala pa natong kita sa to cellphone ug unsa na ang bagyo ha. Pero naa na ko nabatian mga nadadaw bagyo, nga bagyong Leon na pud. Mga karon day mga dalumdom pa diri sa mua mga kay sen human na bagyong Christine nalaghapon ang kuan dag-om sa kalibutan mga uwanon sug na uwan sa mukan puro mo gina mga dag na Ginoo mga kanunay sa tumo kuan ampik kay wa gid mahimo kita-kita ra. Mga napasalamat ko sa mga viewers niya, mga subscribers. Salamat kayo. Unta mga i-follow niyo ang Facebook page mga na ikong palangga. Karon mga di ana pud ta karon sa akong trabaho uno na pamagol. Bali two days na hinlabay gikan ang bagyong Christine. Ug muna karon kada mo bagol mga nagsugod na ko ganina mga wala pala na mapakita sa inyo ha. Nagsugod na ko ganina karon la ko nun pakita. O karon mga ipakita ko sa mga daghana kayo itong trabaho nun mga maong nagbalik-balik ko nga rin. Pila na ko adlong balik-balik nga rin. O, nagbalik-balik ko dito sa itong trabaho. Kung saan niya mahuman kay papo ni mga to ang pugod dito sa Pikas area usahay kung duwala ko nga rin. Maong si ko balik-balik nga rin, wapay kamanang kayo. Todos kadaghan. O igor ko man, papilara ka hours ko diri ulit na pod. Karon mga, damo-damo na natong bagol dire sa kini lang ani bondok. Lain pa to dito sa unhan, ada pati dito sa lain lan to. Na bagol. Pero mga banay na bugo nyo mga trabaho na putas to pamagol. Dali kakalo yung hinyap mga na ako usay mga din ako musulti kay sa kamera sa inyo pag nakasugod og bunot kay ang ako yun na makadaghan pug ko para makapalit og bugas. Unsa pa to paliton mga. Pero mga turati akong kuan gamit pag bumunot. Ako sugod ta karon dito mga. O gunta mga ubanan ko ninyo mga. Salamat kay sa mga followers niya sa Facebook, ikong palangga. O sa akong mga viewers niya, sa akong mga viewers karon dire o mga subscribers. Salamat kayo. Mga unta mga i-subscribe niyo akong channel po na akong YouTube channel. Salamat kayo yung tanan mga. Thank you kaayo. Salamat kayo yung tanan po. Karon mga ubanan ko niya mga og madto na ta magsugod na ta sa tong trabaho dito sa ubos. Salamat mga ubanan ko niya mga. Mga ato niligid mga atong trabaho nun, kidamo-damo pa. Ug mga kuno na kita sa channel mga video. Salamat kay mga damag padayon og trabaho. Wala pa man pumubundak pag ayong ulan. Kuwan mga mao nga hinahini na tag liyok mga. Tapos kana pa pupikugi. Mga banay kanyo mga ato niligid. Uwan na mga. Buto tag uwan na pod. Uwan na mga. Pero makauli kita ni karon.
Buka naman eh. Oh, dara maga. Maga, shout out sa mga estudyante diha kung nagbugal-bugal pag eskwela, padayon pag eskwela kay indani ko yung abutan akong himtang maga oh, at wala ko pa eskwela. Petinsura maga. Datos hugaw kayo. Lapukon. Ug delikado pa maga sa pag nabitin ni dani. Sigara maga may bitin mo ni maga. Kuya ni bitin maga. Sabi nakadugay na ni. Salamat sa Ginoo mga kay bitin. O mga salamat kay sa mga viewers sa subscribers. Kaya mga padayon ta tug trabaho. Ato na ngayon mga. Kaya pwede ba niyo pud gamay? Mga. Mga salamat kay sa mga viewers o subscribers. Salamat kayo sa tanan. Kaya mga padayon ta pagtrabaho ato. Trabaho unon.
Mga salamat kayo sa akong mga viewers karon mga gamay-gamay na lang niya itong gikanalikid sa ito. O ako ni manong nga video mga. Salamat kayo sa mga viewers na mga sa mga subscribers. Salamat kayo. So, mga dahil lang ko ito itong video karon. Unta mga i-follow niyo ako sa page na ikong palangga. Mga salamat kayo sa tanan. Bye-bye na mga. Thank you kayo mga.